dagat. Kaning agas guys. Dagat ni sija. Tao? Yawa bay. Wah, lami aga aja. Nawa guys. Hi guys, majong hapon. O karon guys, niyami sa dao. O palit ni og isda. Ay isda ko ni hapon. Gini. Anak ko sa merkado dao guys, ning balik na pagkuan ni. Daghan ka prutas guys, oh. Daghan prutas guys. Ha? Mangga tag 100 ang kilo. Tag 100 ang kilo sa mangga. Ini barato guys. Ala dagko raja. Kiat-kiat 150 ang kilo. Nah, oh. Ini mangga. Apple mango. Ang apple is tag 10. Ang isa orange tag 15. Na guys. Wow. Daming as prutas guys. Apilan ang bantay. Ay, mga tubo ni sila. Barato lang itlog guys. Di apa yang karni guys? Ano yang karni baka? Baka o baboy. Tagpila pa ning kilo sa baka? 260. 260. Kining baboy? 300 ang kilo. Okay guys. Okay guys. Dinang isda guys. Uja ang iskuha bay kasi sinaw-sinaw. Grabe isda guys. Lami ah. Wow, lami ay sugba guys, inununan. Tapi jang ngupus guys, lami oy. Dapat guys, grabe bay. Salawa guys. Wow. Kami ano yung singanan ni Lukon? Ay, guys mo. Buhay, Lukon. Ah? Tuduhan yung isda, guys. Pero guys, nangipakita ninyo guys ha. Salamat guys. Excuse me. Talawa guys. Yes, naid akong lambay. Guys, Ada akong lambay, Anak ka presko ba dyan eh. Dagat ni, dagat. Kaning agas guys. Dagat ni sija. Tao? Yawa bay. Wow, lami aga aja. Tawa guys. Parang ko dyan ka pa no? Nakahumo pa dyan sa dagat. Okay guys. Sa 380 ang kilo. Dapat guys, grabe ngukos. Uy, daghan na dagko. Tagpila pang kilo ani? 400? Boy, lumia mo. Galang maris. Ano gato ba? Di isda. Usa po nga sa bato. Marilong bulanin ko. Sama. Kani ang isdaan sa merkado dao. Kani isda guys.
2 ka kilo. Si mama ni Tagija, oh. Ang siksi nga tindira, gwa pabuyag. Apilon dahil po si Sir. Daghan lagi rong isda, no? Kana ba guys? Daghan nag-display, no? Presko pa jud ni. Presko ko tayo kay nabalitan din siya. Ning balitan. Saka presko. Say mo ma'am. Nakapalit na sa Oh, pila niya nandun na. 200. Kinamahal ko na nako tumang. Asay ko ba na dito? Oh. Tabarong. Oh, dakto. Okay guys. Vlog. Lag ganit siya. Abi na. Salamat. Okay guys. Muli na ko. Guys, mahapit sa area. Grabing dako ang mall guys. Grabe bye. Okay, ulit na ko. Okay guys, mauli na mi guys. Muna ang merkado sa dao guys. Diyan na vlog sa una ana. To guys, CM guys at bang. Ang ICM ay Alan City Mall guys to ah. Dapat isa ka building guys. Call center na diha guys. Nauli nami guys. Nauli nami guys. At yung hapon. Tatay na. Ngot. Ay, chat. Naa silang tatay. Diang tatay ari guys kay mo atumig mabini mapuhon. Uban ang nanay na apo dari. Ning ari subay kay mo atumig mabini ug mapuhon. Kay mato sa agipo. Nana. Hi guys, nauli nami ug mao ra to. Ikan mi adto sa eskwelahan. Kay nagkuha mi sa certificate ni Ina. Nandiyan ning hapit mi dito sa merkado. Sa dao kay ning palit mi og isda. Diya guys, mara to daghang salamat og palihog ko og pag-subscribe sa akong vlog, akong channel na si Maralo ang Bulanon. Daghang salamat. Bye. Ug maayong hapon di ay. Bye.